Pag-obserba sa Kalagkalag 2025 sa Northern Mindanao, nagmalinaon sumala sa Police Regional Office 10. Mga bidagsa sa mga sementeryo miabot sa sobra 400,000 katao. Ani report ni Cyril Chavez. Gibutyag karon sa Police Regional Office 10 nga generally peaceful o walay nahitabong undas-related incident atol sa pag-obserba sa Kalagkalag. Bisan pa man nga miabot ang ihap sa mga miduaw sa mga sementeryo sa rehiyon gikan Oktubre 29 hangtod Nobyembre 2 ngadto sa kapin 456,000 ka mga individual. Walay natala nga mga insidente o kagubot nga nahitabo sulod sa mga sementeryo lakip na sa mga kabalayan sa matag komunidad. Though aduna kitay mga recorded nga mga traffic accident but maulag kana no ang ato ang na monitor for the observance of undas. Matod sa kapulisan, gamay lamang ang ilang nakumpiska nga mga ginadili sulod sa sementeryo. Sagad sa ilang mga nakumpiska, posporo o lighter nga ila ra sab giuli paggawa sa sementeryo sa mga tagiya niini. As to ko ng mga bladed weapon or katong other pa nga mga items nga ato anang gi advice sa ato ang mga kaigsuunan nga bawal, wala kitay na confiscate gyud ni ana. Wala sa mga personay sa kapulisan ang nasilutan gumikan sa pagpasagad sa ilang tahas sa pag-obserba sa Undas 2025. So far overall, very satisfied ang ato ang regional director no as to the implementation of security plan. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez, One Mindanao.